ay. Nara din yan. Eh, pistol. Boss, get Jack. Ano magibutang din? Ano sila? Pero doon. Tawag na. Natalak yan eh. Baka na yung pansit ba? Ano ba yung manok? Manok yung gusto baka. Sige, manok na lang. Sa baba ay tayo. Manok ba? Manok ay. Manok ba yan? Kaya ako nag-iwa sa... Ano na? Nasaan si... Okay, direct asan. Ay, sila po ano. Ada manakaw. Buwan daw niya. Wah, duduk mo ko rin. Ha? Duduk mo ko rin. Kuha mo lignig. Kau niya? Kuha mo. Alright. Dutay ko alhay. Ano ba? Asan na dito na be? Pagbulo ka niya dahil mo ha. Hindi na lagi kayo this one. Ikaw mo pwede rin. Carla! Ate, taas mo. Ew! Mari sa tipan niyo. Sakti dia. Carla ko. Una ka ito. Ikaw. At taas ka na si Bebe. Ano yung nindot na yun? Iyan? Iyan. Hindi mo pa. 20 lang. Alam ko siya ba? Nagsatan. Chatan. Magpay ka. Yung uwan, minta na kanina. Naaday ko nagdaday ko bisag din suwa man. Uy, balik. Tinito. Sumbang udah. Nabaya taga ni malo kaya. Ay, nabati dia. Uskin sin. Nidagang ko ano? Milon. Pwede na sa kalibog. Ano makapalo? Yun na siya. Ni madam lang. Ya, may rice. I love you. Oh. May amay na tayo.